patanon. May patanon si Jackie o balastik na mais. Wow! Asa ang purple? Nabi ang purple corn. Ay, mo palang ni. Oo. So, mga 2 months. 2 Oh, months dako or kayong more. kano? Dako kayo ang okra. Uy, wow! Ah, Grabe lagi mo. Isa pa lang na ron. Ha? Oo. Isa pa lang na. So, Isa pa lang na ron. Bidan na. Tinangkong gani o dagko kay siya. Pwede na magkuhan, maggulay. Wapo na siya udlutan para mo spread din siya. Ayan ang mais, Jackie. Kadagko sa ilaha. Dagko kay lang moonlight. Asa asa? Moonlight. Dai, dagko kay yung moonlight. Variegated. Green cardinal na na! Ay, green card na. Sabi ha. Magpunta dito sa... Kalikot? Sa kalikot. In short, cauliflower. Araw ang pan. Unang Isak purple sa ko. corn. Wow, mintan bigat ko. Asali ka. Hindi na taman. Yan si Pastor, gusto mo dyan magtanong-tanong. Tanong-tanong si Pastor yan ha. Kasi mag-away daw, may di siya Ay, kakaon. lagi. Kakaon. Kasi yan ha. Kasi yan ha. Hoy. Balian pa yun. May pagtanaw ko yung Tanong niya. ihawon na ron ng mga Ay, dito tulog ka po siya, no? Papansin ka? Ay, gwapo, oh. Ay, mo ni ang kulakot. Dagko man. Ay, pangkuan, oh. Dynamite. Ito yung ginamit namin. Ay, naglata din dahil siya amin. No. Malata lagi siya. Street of ulan. Walay laya. Ay, grabe na. So, dagan kay bunga, oh. Natumba ko sa kabugat sa iyong grabe, bunga. no? Sa kabugat sa bunga, oh. Ay, ano si Tabang kato dito ba si Melia pa? Dili pa. Wala man gud siya. Oh, dagko kayo. Kani kay kuan man ni. Nalata. Gwapo siya inani pang idara dynamite. Oh, no. Kani man ni gulang na oh, kani pero dili pa wala pa na Ay, nagpula. ginakuha man ng lisog. Ano, dagko siya no. Sa palengke. Agoy, nagbutbuot na si Sir. Kuha na na siya. Harvester kina siya. Si Carlang Boy, kulikot boy na karon. Katayan niya. Wag mo kawayan. Dapat nanagyan ni siya katayan kay para. Oo. Para makabulak na gyud siya. Abunuhan lang. Kailangan na gyud siya og busy. Duha. Hala, kahalang. Hala! Carlang boy si. Hala Hala si Carlang boy ron. Pulikot boy na ka, pulikot boy. Very malikot. Ganyan. Bulak ba? Ano siya sa yung magbabulang. Oo, diri ko nagkuha ato. Sige yan. Baligyan niya. Tag 100 ang sako. Nya, dito niya na pangututong sa ato ng mga magtinapok na. Wow. Wow. Kay wow. Wow, ang Iyan, anak ni Payat. Dagko na mo kadaba. Asa na kada kanang kana Oo. o kapito. Mga pila ka Dagag-order ako. Kuan kanang tino-tino. tino-tino. Ano siya tino-tino no? Ikaw kang tino-tino. Katong anaon sa Oo. atang. Naay? Asa man? Yeah. Where? Where?
Pwede magakat. Pamura. Magmotora. Kaya ninyo kapura? You want to? Halapit. Balag ay sa silibuganin lang. Ay. Yeah. Magmotora yan. Ano yung Sa si Eagles. Si Eagles. Ay, si Eagles Day. Naku ka. Ay, layo. Nakainang ka. Tantukan man. Bisa naman. Can I borrow your... Madala na ko. Can I borrow that yacht? Hindi naman ang madalang motor. Kanang motoron lang. Magi pa ka bantukan. Duwali ni mga giti. Naku. Duwali ni mga giti. Ganit bilang daan. Ito, ano mo dyan? Kami ra man ni Papa og si Kuya kung dili available og Sunday. Bayad na lang. Ay kayo pinanong sa dai ni sa Okay. I get you. Batang may love. Yay! Walay siguro naman. Nakaaga na. Ano ko'y nakuha nga poste nga very ligon. Bago pa siya. Okay. Tulo na lang kulang, Jackie. Para purok. Oh, gitali-talian ko do. Nya na ano jud. Sorry ka. Asa pa na? Asa pa man ta? Ngana na may ulan. Pag mapangapi. Uli lang pag mahina. Dami man ko mo paminaw ka ng sinto na ganun ka. Igigop sa babaw. Wow! Oh. Wow! Ow, ow, ow. Ay, nay, aw, aw. Ay, dugi-dugi. Uwi na talong. Uwi na. Bye. Let's go. Go na. Ako ng piano tabi. Hindi ako si Kubi. Ikaw ba nagunaan mo din? Sabi mo ni Dili ila kabasag. Hawakan sila na may nakabasag. Ay, kumili. Kabasag. May kabasag. Kaway-kaway. Kaway, kaway. Manguli namin, guys. Babay, Sak. Babay, oo. Si Jackie, oh. Tino, oh. Dala sa'yo mga optang Jackie. Sige, dumugutok. Okay, kusga. Lata na. Tino, duman mo siyang gamay ka pa. Ay, tumuko ka? Oh, muna ubra mo. Lainan ko Uy, sa kaunan, lasa. pagkainan mo yun. Oh. Lainan ko sa lasa. Mas dami itong Maria Maria. Dami ng Maria. Masuyok din yung Maria. Kaya na. Oh, ano ba? Wala to, kailangan mo ito malang lugbo. Atsal, oh. Jackie, basi gusto kang atsal. Bro, you want to get? Okay, you get atsal. Go. Nagmay lang na siya, pero yayay. I would like to thank my sponsor. Actual with Pakapin Ulot. Okay. It's okay. At least there is. Huwag mo na siya ng mga atsal ko. Mga kinawat na ko na sa... Ay! Kinawat na ko na sa tanong ni Amay. Sato pa, tanong na ko, laban pagulot. Kinawat na ko na sa mga tanong ni Amay. Nahinog lang. Thank you! Lami ni siya sa sinabawang sa likuha. Why is it
lagay banting. Goy! Anak yung nango. Anak nga Lagi ilo ko mo. na siya, ano? Anak. Ay, maragin. Sugapan. Balik sa dagi. Anak ni. Naunay, daghang piyo yan no. Anong kuot-kuot sa bangaw? Kaagi di mo ana? Oo, siya. Pero ako na dahil. Kawalan na sila na. Ano siya sa'yo? Uy! Sino gumamila day? Tuwa kayo. Katong gikan sa balay day. Ako na ha to. Lahi lagi na siya nga dahon day. Oh, muna siya. Ay, torch muna siya. Ay, Dere, siya maparso ka na ito. Baga kayo, ano? Hey, anong butterfly? What's wrong? Agi, kumatos. Patungan siya dalang ko. Bakit laya nga kanang kuan dito? Tingubot. Oh. Ako ang gajulet. Dito ra ila jusa gibubod nako perting daghana. Di na ng 50. Kita ko dito. Mali na ko. Naman. Sa'yo nakuha na ko. Ikaw, Dok. Dahil, ano sa pangalan na ni Day? Lendini. Ako ang light sa balay ba? Nag-anak dito mga yeso. Inaanak dito ni Kwan. Nang yelo na ganyan mga pangga. Mga dako na siya yung nagkaon. Yelo, kita na. Dahil lagi niya siya tiging no. Atong pagkakalago ko ito sa dami. Ang view man eh. Ano ba? Ang kanilugay naman pag ni oh, wala ko lagi ng siya. Namatay na ni. Ay, Ano, bago ni siya na wala siya kita ni. Bagong tubo. Mahal din to. Black Mamba. Black Mamba. Black Mamba.